Mayong adlaw katawhan sa Dios sa Archdiocese sa Osamis. Kini na usab ang inyong magbalantay sa pagtuo si Arsobispo Martin Sarmiento Humuan. Ania na kita sa dako nga kasaulugan dinhi sa atong Archdiocese sa Osamis, ang kasaulugan sa Birhen sa Kuta. Ngano mangyud nga kita musaulog sa iyang kapistahan nining Hulyo 16, 2019. Kini tungod kay kita nga mga taga Misamisnon nakasinati sa iyang mga milagro diha sa atong kinabuhi. Bisan ako, bag-o lamang dinhi sa Misamis, dinhi sa Dakbayan sa Osamis, ako nga nasinati ang iyang milagro. Niadtong nasunog ang kilid sa kumbento sa katedral, diyang nakita nako nga miulbo ang dako nga sunog, alauna kadto sa kadlawon, diyang gitawag ako ni Father Marvin Osmeña. Miadto ako ug akong nakita nga wala ako'y mahimo gawas lamang sa pag-ampo. Diha mga alauna sa kadlawon, alauna imidya, miadto ako sa shrine sa Birhen sa Kuta. Miluhod ako kaniya. Akong giampo nga walay lain nga masunog. Og diha akong nasinati ngang Birhen sa Kuta aduna gayoy power nga mamati sa atong pag-ampo pangamuyo. Akong nasinati ang iyang divine intervention. Akong nasinati ang iyang motherly care sa diha nga ang maong lugar gayon mao'y masunog ug dili na mo tapot sa lain nga lugar. Busahangyoon ko kamo ang mahal nga Birhen sa Kuta, milagrosa. Mudangop kita kaniya panahon sa tong kalisod. Mudangop kita kaniya sa pasalamat. Muadto kita ug atong saulogon ang kapistahan sa Birhen sa Kuta kay siya atong inahan. Hangyoon ko kamo nga inyong dad-on ang inyong mga anak, isip usa ka banay, asawag bana, muadto kita, hugupan nato ang Birhen sa Kuta. Ako ko kamo nga dasigon nga mohimo sa panaw-duaw atulin yang piyesta sa Birhen sa Kuta dinhi sa Osamis. Siya milagrosa, siya atong nasinati nga maluluyon og matinabangon, gani daghan man kita nga mga kasinatian sa milagro sa mayong panglawas, milagro sa mga nakakita og trabaho, milagro tungod sa iyang pangaliya. Biba Birhen sa Kuta, malipayong piyesta natong tanan, hinaot nga ang atong mga intensyon iyang panalanginan. Akong awhagon ng mga batanon, nining tuig sa mga batanon, muadto kita sa Birhen sa Kuta. Atong ipakita ang atong tiunay ug tinuod nga debosyon sa atong mahal nga Birhen nga mao ang Birhen sa Kuta. Kadtong anaa sa kabukiran, mudulhog kita. Kadtong anaa sa mga lugar diin madali kamo pag-ari aron mutambong sa iyang misa nobina nga pagasugdan karong Hulyo 7, 2019 nga pagasaulogon sa alas 5 sa hapon. Di na atong Mass Presider mo si Father Edelberto Bacoli. Sa Hulyo 8, 2019, ang atong Mass Presider mo si Father Jason Panagiton. Sa Hulyo 9, 2019, sa alas 5 sa hapon, ang atong Mass Presider mo si Father Alejandro Balbuena. Sa Hulyo 10, ang atong Mass Presider sa alas 5 sa hapon, diha sa Birhen sa Kuta Shrine, si Father Henry Reville. Sa Hulyo 11, 2019, sa alas 5 sa hapon, ang atong Mass Presider mo si Father Victor Sereno. Sa Hulyo 12, 2019, ang atong Mass Presider mo si Father Lani Sereno. Sa Hulyo 13, 2019, ang atong Mass Presider si Father Darrell Rosales. Sa Hulyo 14, 2019, ang atong Mass Presider mo si Father Juniper Roma. Sa Hulyo 15, ang atong Mass Presider mo si Father Gestone Gonzaga. Sato pa di ay, karon daing Hulyo 7, giauhag di ang taga-Konsepsyon. Isip ang ilang isip turno
sa paghimo og panaw-duaw didto sa Birhen sa Kuta Shrine. Iguman usab sa Hulyo 8 giawhag ang taga Luok Plaridel nga mohimo silang panaw-duaw. Hulyo 9 ang taga Oroquieta City nga giawhag usab mohimo sa ilang panaw-duaw ngadto sa Birhen sa Kuta Shrine. Sa Hulyo 10 uban ni Father Henry Rebel ang mga taga Aluran mohimo sa ilang panaw-duaw. Sa Hulyo 11, 2019, ang taga Jimenez mao ang mohimo silang panaw-duaw dito sa Birhen sa Kuta. Sa Hulyo 12, 2019, ang taga Tudela ang mohimo silang panaw-duaw dito sa Birhen sa Kuta. Sa Hulyo 13, ang taga Banyadero mao ang mohimo sa ilang panaw-duaw dito sa Birhen sa Kuta. Sa Hulyo 14, 2019, ang taga Pangabuan mao ang mohimo sa panaw-duaw dinha sa Birhen sa Kuta Shrine. O Hulyo 15, ang mga taga Osamis City sa Dakbayan mao ang mohimo gayod ang mangulo sa panaw-duaw nganha sa Birhen sa Kuta. Usbon ko, atong dad-on ang atong mga anak ngadto sa Birhen sa Kuta, atong hangyoon ang atong mga silingan, moadto kita, atong hugupan ang Nobena Mass sa Birhen sa Kuta. Kita sayod sa iyang panalangin, sa iyang intervention diya sa atong kinabuhi. Kita nga mainiton nga mohimo niini iyang panalanginan. Happy Fiesta atong sa ulugon, ang Fiesta sa Birhen sa Kuta, sa usa ka malipayon ug madasigon nga pag-ambahan ngadto sa iyang shrine sa Birhen sa Kuta. Birhen sa Kuta, igampo mo kami. Viva Birhen Maria! Virgen Maria, Virgen sa Kuta.